Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Maukining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atwang tatampo, nagdasingan nga Joe. Recorded by X Thunder Gaming. Sam ka? Ika gusto magsuri sa amigo? Ha? Siya ba nagulaw na, Bi? Bisa na! Ha? Magsuri ka, dali! Sorry. Wala ba? Papunto mong kag-ingnon nga mabunog hinong kagmayo? Baju. Daga na estudyante nga nananaw na to. Tana, mamahawa na ta di diyan. Tara. Ginoo ko in tao ni mo, Joe, oy. Kanusa pa man ka mag-usab? Ako lang gilabanan ng akong amigo, ma. O yaw sa nahitabo karon. Ako na hinoon nagipatawag sa iyong maestro. Ay, gato, oy. Ay sa'yo na kayo kang musulti, ana. Nagtuo kag ganahan sa kong muadto, ha? Nagpagkauwaw ka lang yun na ako, da. Gipatawag na sa nimong mama sa tong teacher. Nakasa na pod ka? Oy, Ambot lang nimo, Joe. Karin, sugtan lang gugugod. Tanaw nimo. Kisabay ka na musugot ko iyon anak na lang permi. Sige kag pangita gubot. Mag-usab na lagi ko. Basta, sugton lang ko nimo. Sure ka? Lagi, promise na ko nimo. Ha? Iyob na mong karin? Oh, Unya, tinuod mo ka nga mag-usab na ka. oo, Maglik ka na gugubot. Pero alam mo kabalaka. Naaragapon ko pero para nimo. Duda sa mo paminawan ba eh. Iyo, parang kag nabayot. Gom, di ka? Babe, happy na mo graduate. Asahan ka mo eskwela college. Murag adto ra ko sa syudad, babe. Ikaw? Tinira ko sa probinsya, babe, ay. Mahal ka yung tuition dito sa syudad. Aw. Unya, adto naman sa kumustay sa syudad. Okay ra nimo. Okay ra. Bisag asa pa ka at tuon ta ka. Ay, congrats! Congrats, guys! Congrats, guys! Congrats, babe! Congrats, babes. Abi ni Bodong. Nalipay kay kus imong gipakitang kausaban. Sukad nga nagkauyab mo ni Karen. Mamaya kong gisaan niya, ma. Basta iyan lang ko sugton. Mag-usab na gyud ko. Ay, maayo untag magpadayo na naadong. Babe, adto na ko sa syudad ugma. Mapas na ko ni ate dito. Mao ba? Sige, amping dito, babe, ha? Ikaw rang usa ang mo biyahe dito? Dili, uy. Naa akong best friend. Kinsa, si Faye? Dili, si Henry. O ang lalaki nimo nga best friend? Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta naman ka diya, babe? Okay na kayo, babe. Nalipay ko kay classmate din ako si Henry. Sa ato pa, magsige na mag-uban-uban anang imong best friend? Babe, di ba na naman ka nga dili ka magsigi pangiki ni Henry? Wala gikiangay si Lusan. Lalaki mo gyapon na siya. Wa pa man mo magkailan na good. Basta kung makailan na kaniya,
Sure ko nga ganahan ka niya. Og dili na ka mangigi. Oh, sige, good. Oh, today. Kanus amang kumo ana sa imong gipuyan? Maayo kay ganhi mo si Karen dong. O, te. Di mo sagod pwede nga siya mo ipadtuon ako dito sa probinsya. Maog yun. In fairness ha, nakoyon ko ning imong uyab ka rin. Salamat, te. Pasensya na ka ha. Dugay na lang hinuon kang nauli sa inyo. Saon na di man mo sugod si ate ko nga hindi lang ka matuog sa bahay. Okay ra, babe, ay. Nagkasabot ra yun ko. Bahalagon sa kahago. Okay ra, basta makakita lang ko nimo. Salamat, babe. Ginoo ko! Dong! Ano sa mo ron? Ah, babe, bye na, babe. Atos na ako sa mama. Kung sa'yo na itabo, ma? Unsaon, kalit pa lang ning katumbas papa ni mo. Sa? Dali, atos na doon sa ospital. Unsa? Na-stroke imong papa? Oo. Wag ko kibaw kung nasa kong mangitag kwarta ni. Dako kigbira ng sa ospital. Kuan. Mosuway kog pangayo og tabang ni ate ha. Basin og matabangan ka. Te, niyagi ko kay gusto na ako nga personal kong magpasalamat ni mo, te. Salamat kay sa mong pagtabang sa berononon sa kong papa sa ospital. Way problema dong uy. Importante ka sa kong manghod. Maog dili sa ko pwede nga maghinanaw lang. Basta kung unsa may mong kinahanglan, sultihi lang ko ninyo ha. Thank you, te. Babe, karon sa ka man ni sabay? Babe, murag di pag ko makanha. Ako manggoy nagatima ni Papa God. Unya, imong pag-eskwela? Mao lagi na. Murag maundang gyud ko ani. Sus, kuwa og day ayo. Babe. Pilagkadlaw na nga. Way paramdam sa karin ako. Nalain kasi na ako. Wa man siya magunaw na sa kong sitwasyon. May man siya kay hayahay ra kayo sa kinabuhi. Pirmi pa niyang kauban ang iyang best friend na si Henry. Ganong bugat nga kay nga kong buot atong tawana. Nagatuog rin daw sa Papa. Oh. Bay? Bay, tanawag kin sa'yo kung nasakpan. Ha? Kinsa man? Unsa ba? Ayoko na nag-iatubang nako. Karen? Ngano na, bay? Nakita na ko nga sweet kay sila. Sa iyang kauban nga, iyang boy best friend, kunumay. Unsa? Ang binabi, ako'y makiksulti ni Joe. Karen, unsa man eh? Nagbinuang ka na ako? Joe, sorry. Pero nabuhat lang din ako kay wa na kay time na ako. O gusto pa, sa atong relasyon, ikaw man ang lalaki pero murag daghan kay problema sa kinabuhi. Dili ko ma-enjoy nga kauban ka. Di mahal bagyo ko nimo, Karen. Mahal man gyud ka, Joe. Pero mas malipayon ko uban ni Henry. Karen. Tungod sa kawadon, gibiyaan ko ni Karen. Ug mao to'y nagsilbi nga hagit sa kong kinabuhi. Naningkamot ko og maayo para sa akong mga ginikanan ug sa akong kaugalingon. Karon, wa pa nako maabot ang akong gusto nga maabot. Pero padayon ko sa pagpaningkamot sa kinabuhi.
Dinhin lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nining akong tampo. More power, Armin. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka tumanggahigalang kaagi ni Joe nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regulahan. One Last Cry. Ang mong kaagi, gibata na doon sa radyo ni Carol Marie Cain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamausap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong kadapit sa papeda. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamila.